Maayong adlaw mga binati o minahan kong matalong. Welcome to my channel. Welcome to Matalong. 27-2021. Atong ipadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalong. Together we work as one alang sa kayuhan sa kanila. Atong buhatong guys, magtinabang nga dito kanunay aron makabot nato ang kayuhan sa atong lungsod. Okay guys, may itong buhatong. Today is Friday. Sa katong may kwarta, pwede yung suroy niya sa katong may kwarta, mapuyo lang sa balay kay lamig ang tayo suroy guys, pero no money. Hindi man ito pwede magkuha na guys. Magpagkaswate. Okay, good luck and happy Friday. God bless to all Matalong.